May buntag sa tanan, mga brethren, friends, viewers, and to all my followers. May buntag. Salamat at Ginoo ni kabuntagon. Lain na sa ay gayon sa tong pagtuon o sa akong pagpaabot sa biya kaninyo sa mga bugos na tambag sa Dios na niya nining balaan nga kasulatan. Okay. Sumaas akong intro nga buhat Kapitulo 20, versikulo 26 o 27. Busa ipamatuod ko kaninyo ining adlaw at dili ako kadatugan sa dugo ni bisan kinsa kaninyo. Kaya wala ko musibog sa mga bugos na tambag sa Diyos. Pagmantala kanyo sa bugos na tambag sa Diyos. Ato pa Dr. Pablo ng Peter. Sa Mateo Kapitulo 2, sa unang sulat ni Timoteo, ni Apostol Pablo nga tukang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 6 mo kini mabasa. Busa nagatambag ako una sa tanan nga ang mga pagpakiluoy, mga pagampo, mga pagpangamuyo o mga pagpasalamat, pagabuhaton alang sa tanang mga tao, alang sa mga hari o sa tanan nga anaa sa mga kagamhanan, aron magkinabuhi kita sa mahusay o malinaw o bugos nga pagka-Diyos nun o kaugtang. Kay kini maayo o namutan sa Diyos nga atong manluluwas, nga nagatinguha sa tanang mga tao nga mga luwas, o nga makadangat sa pag-ila sa kamatuoran. Kay may usa ka Diyos ug usa-usab ka manlalaban sa tiliwala sa Diyos ug sa tao, nga mao si Jesucristo. Nga naghalad siyang kaugalingon, ingon nga lukat alang sa tanan, ang pagpamatuod paghimuon sa iyang nagakaigo nga panahon. Muni sulat tapita. Ang tinguha sa Diyos, ang tanan maluwas. O makakabot sa paghinulso sa 2 Peter chapter 3. Muni sulat. Nya verse 9. Ano siya giyon rin? 2 Peter chapter 3 verse 9. Ang Ginoo dili magalangan matungod sa iyang saad, ingon sa paglangan sa ginauna sa uban, apan siya may pagkamapaiulumon alang kaninyo, sanglit dili buot nga may bisan kinsa nga mawala, kung dili nga ang tanan makadangat sa paghinulso. Ito yung Ginoo, mga kasiyang balik. Ang tanan makadangat sa paghinulso. Ang tanan maluwas. Iyatang binuhay. Iyatang giluwas, pero ang problema, ang uban di mo tuo. Iyatang di pagkamatyan, so tuwang lang mo pagtuo. So, sumasa itong na hinumduman nga Old Testament and the New Testament. Nga akong ipasabot kaninyo. Nga ang Old Testament is the law of flesh, balaod sunod. And in the New Testament is the law of spirit. Ang gisaad sa Old Testament, pagabuhaton nila ang mga maungtugon sa Diyos, mga kasuguan o mga kalagdaan sa Diyos. Ang gisaad sila yuta. Mahimo silang nasod nga balaan. Yuta. Samtang sa New Testament, ang gisaad langit ng puluyanan. Sa Deuteronomio 4 sa inyong mga Biblia, muni gisaad, maningon ang Diyos din. Kapitulo 4 niya, versikulo 1. O kaniya surat. Deuteronomy
dire, pilit man. 4, and then, basa ko. O karon o Israel, magpatalinghog ka sa kabalauran o mga tulumanon nga akong igatudlo kaninyo nga inyong pagabuhaton aron mabuhi kamo o masulod kamo o manag-iya kamo sa yuta nga gihatag kaninyo ni Yuba ang Dios sa inyong mga ginikanan. Sa aran ng Israel, Old Testament, dekot doon pa ninyo nagbasa, dili ni alas tanang nasod, mga kabalauran ini kasuguan kabalauran. Kung dili alang sa Israel nga nanggawas gikan sa yuta sa ito. Magsugod. Samtang ang saad sa Diyos nga tukang Abraham, una pa o 400 kapin katuig, ay tungod sa walay katapos ang tugon nga iyang pagabuhaton sa iyang kaliwat sa ulay niya. Ang gisaad po, muna ko law of spirit, kaya ang gisaad, langit nung puloy-anan. Isan sa Abraham, nga tungod siyang pagtuo ngadto sa Dios. Sa Hebrehanon Kapitulo 11, naglantaw siya niya ng maong dapit. Tungod muna nga mutuo siya kung sa isugo sa Dios niya. Pagbiya siyang yuta, pag-adtos yuta nga, iya po nga giwan. Pero sa dini siya si yuta sa masaad nga mga yuta nga iyang panunod din naghimo na siya balong-balong kuno kay dunay yuta nga iyang ginalantaw. Kinsa magtutukod maong Dios maglangit ng puloy-anan. And Hebrehanon Kapitulo 11 and then versikulo 8 tamang sugod o hantod sa 10. Tungod sa pagtuo si Abraham sa gitawag siya, misugot sa pag-adto sa dapit nga iyang pagadawaton ingon nga panulundon ug milakaw siya nga wala mahibalo kung asa siya paingon. Tungod sa pagtuo nahimo siya nga dumuluong sa yuta sa saad, ingon nga sa yuta nga dili iyang kaugalingon, nga nagpuyo sa mga balong-balong uban kang Isaak ug kang Jacob, ang mga manununod uban kaniya sa mao gihapon nga saad. Kay nagpaabot siya sa lungsod nga may mga patukuranan kang kansang magtutukod o magbubuhat mao ang Dios. Ibaw siya nga ang Dios dunay langit nung Pinoy-ana ang gitukod ang Dios. Kalibutan ngayon tawa ibili ni Abraham santo. Lakaw siya. Walang hibaw asa sa padung. Hibaw siya nga doon na yuta. Sudad nga ang magtutugod mo ang Diyos na siyang langit ng Pinoy-ana. Ang Old Testament, Law of God through Moses, ang isaad sa Diyos ngadto sa mga Israel maong yuta nga itong tabok sa Jordan. Nga nag-aagay ko ang dugos ug ang gatas ng tambok ng yuta. Samtang sa New Testament ang isaad sa itong Ginoong Kristo, langit nung Pinoy-anan. Sa diyang mingon siya, kinahanglan dili magkaguol ang iyong kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako sa balay sa akong amahan. Anaidag kang puloy-anan. Kung dili ba mo ingon ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam ug luna alang kaninyo. O sa makaadto nako ug makaandam ug luna alang kaninyo, ako mabalik aron sa pagkuha kaninyo. Kay diin gani ako atoa usab unya kamo. Muna, masanig ilantaw ni Abraham atong amahan sa pagtuo. So, spiritual kingdom ang yung ituko ni Siyuta. Nang ang balaod sa espiritu na ko the law of spirit. Matura ni sa Roma Kapitulo 8 versikulo 1 hangtod sa 10. Ato ni masabtan ni. Sabtan yung pag-ayo kring nasulat sa balaang sulatan. Busa karon walay pagkanukman sa silot
Nyadto nga naa kang Kristo Jesus nga nagakinabuhi sa dili uyon sa unod, kung dili uyon sa Espiritu. Kay ang kasuguan sa Espiritu sa kinabuhi diha kang Kristo Jesus nagluwas kanako gikan sa kasuguan sa sala o sa kamatayon. Unsa ning kasuguan sa sala? Balaod sa unod sa kamatayon. Kaya ang wala mahimo sa kasuguan tungod sa iyang pagkaluya, pinagisanod ang Dios nga nagpadala sa iyang kagalingon nga anak sa pagkasama sa unod nga makasasala ug tungod sa sala naghukom sa silot sa sala diha sa unod. Aron ang gikinahanglan sa kasuguan matuman sa sulod nato nga wala magkinabuhi uyon sa unod kun dili uyon sa Espiritu. Kay kadtong mga nagasunod sa unod na nagtagad sa mga butang sa unod, pan ang mga nagsunod sa Espiritu sa mga butang sa Espiritu. So doon na diwa ka balaod. Balaod sa unod ug balaod sa Espiritu. Ang balaod sa unod kinahanglan ang tao nung nag-iingon ako mamatay ka diha, magpanhaw ka o magtao ka pag-usap. Pagkatao ka sa Espiritu. Kinahanglan mamatay, patyon mo ang balaod sa unod. Balaod sa sala. Mao ang kasuguan sa Old Testament, Law of God through Moses. Sa Roma Kapitulo 6, versikulo 11 hangtod sa 14. Akong basahon. Ingon dinhi, sa ingon ni ana isipa usab ninyo ang inyong kagalingon nga mga patay na ngadto sa sala, apan mga buhi kamo ngadto sa Dios diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Usay ayaw ninyo itugot nga magahari ang sala sa inyong lawas nga may kamatayon sa pagtuman sa mga kailibgon niini. Dili usab ninyo itugyan ang mga bahin sa inyong mga lawas ngadto sa sala, ingon nga mga galamiton sa pagkadili matarong. Kung dili itugyan ninyo ang inyong kagalingon ngadto sa Dios, ingon nga mga buhi gikan sa mga minatay, o nga ang inyong mga bahin sa lawas, ingon nga mga galamiton sa pagkamatarong alang sa Dios. Kaya ang sala dili magahari kaninyo, kay wala kamo sa ilawom sa kasuguan kundi ilawom sa grasya. So, first century Christians dili ilawom na ng Old Testament Law of God through Moses, kundi ilawom sa grasya sa pagkatinubos sa balaod sa Espiritu. Balota? Mga Old Testament Law of God, huwag mamatarong kuton panmugtungan. Roma Kapitulo 3, versikulo 20, kaysa tubangan sa Diyos, walay tao nga pagmatarungon pinagis pagtuman sa kasuguan. Kay pinaagis kasuguan, nag-abot inon ang kahibalo matungod sa sala. Then pag-abot sa verses 23 up to 26. So ayun yung basa, yung balang sulatan. Kini ang kasulat. Sanglit ang tanan na kasalaman o nakabsan sa himaya sa Diyos. Sila pagamatarungon pinagis ang grasya, ingon nga gasa sa pagkatinubos, diha kang Kristo Jesus, nga gitanyag sa Diyos, ingon halad, siguli pinagis ang dugo, nga sa maong halad pagadawato, pinagis pagtuo. Kini mo'y pagpakita ang pagkamatarong sa Diyos, kay siyang langit noong pagkami ng tuson, gisayloan lang niya ang kasalanan nga nangahimo kaniya dito. Kini mo'y pagmatuod karong panahon nga siya matarong, ug siya magamatarong sa tao nga may pagtuo kang Hesus. In Galatians chapter 3, verse 16 up to 21. Kung ba Ang ibawaan niyo nga, kanang kasuguan sa Old Testament, huwag mamatarong. Galatians chapter 2, verse 16 to 21. Gingon din ni, matod pa ni Apostol Pablo ni, ngani sa hingbaluan ta nga ang tao wala pagkamatarungag gikan sa mga buhat sa kasuguan,
kung dili pinaagi sa pagtuo ni Kristo, bisan kita silang mga apostoles mituo kang Kristo Jesus aron pagamatarungon kita tungod sa pagtuo kang Kristo ug dili tungod sa mga buhat sa kasuguan. Kay tungod sa mga buhat sa kasuguan walay bisan unsa nga unod nga pagamatarungon. Pan kung samtang kita nga pagamatarungon diha kang Kristo, kita sa atong kagalingon himpalgan usab nga mga makasala. Tungod ni ana ministro ka si Kristo sa sala kana dili mahimo. Kay kung usbon ko sa pagtukod ang mga butang nga akong gibungkag, ipamatud-an ko ang akong kagalingon ako malnapason. Sa Pedro, yan ang gibungkag ng subuan siya. Katong nahimo pa sa manlutos na Old Testamento na siya. Tunod na. Di ako nang tukulon pag-usab, himo niyang malnapason ang kagalingon. Okay. Abot diri sa 19. Kaya ako pinagi sa kasuguan na matay ako sa kasuguan aron mabuhi ako alang sa Dios. Ilansang ako sa cross uban kang Kristo. Dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod na ako. Ug ang kinabuhi nga gitinabuhi ko karon sa unod, gitinabuhi ko sa pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug mitugyan siya sa iyang kaugalingon alang kanako. Wala ko igsalikoy ang grasya sa Dios. Kay kung ang pagkamatarong pinagi pa sa kasuguan, nan si Kristo namatay sa walay hinungdan. Kamatayon sa itong Ginoo, moray makapamatarong sa tao, kana kung mutuo ka, mudawat ka sa may balita, may tungod kaniya. Galatia 3:11-15. Ang title na ang kasuguan dili makaluwas. Ako ng 18-11. Karon, matungod sa kasuguan, walay bisan kinsa nga gipakamatarong sa tubangan sa Dios. Mahayag man kay ang matarong mabuhi tungod sa pagtuo. Ug ang kasuguan dili iyas pagtuo. Ang nagabuhat kanila magkinabuhi diha kanila mga Hudiyo. Si Kristo mitubos kanato gikan sa pagtunglo sa kasuguan. Mga Hudiyo. Kay gitunglo siya tungod kanato kanya sulat na gipanunglo katong tanan nga gibitay sa kahoy. Aron nga ang panalangin ni Abraham makadangat sa ibabaw sa mga hintil diha kang Kristo Jesus. Aron makadawat kita sa saad sa Espiritu pinaagi sa pagtuo. Mga igsoon, nagsulti ako ingon nga tao. Bisan ang usa ka tugon nga iya lamang sa tao, apan sa mapamatud-an ang walay bisan kinsa nga pawalay pulos kaniya kung makadugang kaniya. Ang kasuguan dili iyas pagtuo. Wala mo. Itong gidlansang sa ko. Ang sulat sa mga Hudiyo, ang sulat nga ipatuman mo ng kasuguan. 10 Commandments Law sa Revelation. Gidlansang sa cross sa itong Ginoong Kristo. Pulusas. Sa dihang pag-abot na, nga miabot na ang kaliwat kang kinsa gihimo ang saad. No? Galatia 4, Kapitulo 4, 5 sa inyong Biblia. Pang sa pag-abot sa kahimpitan sa panahon, gipadala sa Diyos ang iyang anak na nataw sa usa ka babae, nataw ilawom sa kasuguan, aron pagtugso niya sila nga naa sa ilawom sa kasuguan, aron makadawat kita sa pagkasinigop ingon ng mga anak. Yung sa tapagtubo sa itong Ginoo. Pulusas. Ang mga Hudiyo, doon sa niya pagtubos. Iyang kuha ng kasubuan mo ilang pasigar. Iyang gilansang sa cross. Pulusas, Kapitulo 2, versikulo 14-15. Ikuhaan niya gahon. Ingon din sa gipaila ang sinulat sa mga tulumanon. Magpatok ka na to, mao ang sopak ka na to, ngayon Apostol Pablo, Hudiyo mo siya. Gikuha niya kini sa taliwala, iyang gilansan kini sa cross. Sa gihubuan niya ang mga punuan o mga kagamhanan, gibuhat sila nga usa ka
talan-aon sa dayag gayud nga niini idao siya nila. Idawat niya ang tunglos kaduan lansang sa cross di way bisan sa katulpo sa kakudlit nga wa niya tumana kung kaya tunglo indo kasi magbantay-bantay sa dinhi pa sa yuta ngayon tuyo ang iyang dugo mo iyang ibayad sa tunglos mga tao. Maingon ang dugo mananap magkapabalaan sa panahon ni Moises bagong pagigsad unsa kalabaw pa sa dugo sa tong Ginoo ngayon giula alang sa usa ka bag-ong pagigsad tungod sa kapasyaluan sa tong masala. Ikuha niya na una tungod. Hebrehanon kapitulo 10 versikulo 5 hangtod sa 9. Muna yung maswat. Yung din tungod niya na sa pagsulod niya sa kalibutan, Kristo. Mingon siya ang halad ug kasa wala mo pagdawata. Kundili giandaman mo ako ug sa kalawas. Sa tibuok nga mga halad nga sinunog ug halad alang sa sala. Wala mo kay muti. Nya mingon ako ani akaron. Mianhi ako sa padlon sa basahon. Ito ni sulat tungod kanako. Sa pagbuhat sa imong kabubuton o Dios. Sa gingon sa itaas sa mga halad ug mga gasaw sa tibuok nga halad nga sinunog ug halad alang sa sala. Dili ka mo dawat laing usab ikaw kahimuot kanila. Kini nga halad sumala sa kasuguan, sumala sa Old Testament. Verse 9. Yamingon siya niya karon mianhi ako sa pagbuhat sa imong kabubuton. Gikuha niya ang hauna aron matukod niya ang ikaduha. Tukod bagong tukod. Gikuha niya ang Old Testament. Kasuguan, kalagdaan, tulumanon, sabdaan, katugod. Maalam lang sa mga anak sa iyang iko. He take it away the first, then he established the second. Ano man, munag nakapahimong garbos mga Hudiyo, sila mo'y pinangga ko na sa Diyos, kaya na sila kasuguan, na sila mga tugon. Ephesians chapter 2, verse 15 to 16. Basahin sa inyong Biblia. Pinagi siyang pagkahimong tao, iyang gibungkag ang balaod. Mao ang mga kalagdaan ug tulmanon aron magbuhat niya ang usa ka bag-ong tawo gikan sa duruha, Hintil ug Hudiyo. Pinagi siyang kaugalingon sa ingon ini nagawagtang sa pagbinatukay. Gibungkag niya. Aron kitang duruha, Hintil Hudiyo, iyang mapasig-ulit diya sa usa ka lawas pinagi sa cross sa ingon ini nagahimo sa kadaitan. Pakindait Hintil Hudiyo. Diha niya ng usa ka lawas, usa ka gingharian, usa ka iglesia. Bawi nga si Kristo ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas. The church. Kinsan church? Natural. Christ Church. Church of Christ. Okay. Naghimo siya og bag-ong tugon. Muna ang the church. The New Testament Church. Kita kag mga libro. Biblia, the New Testament Church. Hebrehanon kapitulo 8. And then versikulo 7 hangtod sa 21. Akong basa. Hebrehanon 8 gikan ni sa 7 hangtod sa 13 lang. Unin suwat. Kay kung kadtong haunang tugon wala pa'y nakulang, nan wala unta pagpangitai ug dapit alang sa ikaduha. Masay nakulang sa daan tugon. Kulang sa mga hintil mga manasod. Kay gisa dyan madto kang Abraham, mahimo siyang amahan sa daghang mga nasod. Unsaon man niya pagkahimog amahan sa daghang mga nasod, ang gitagaan yung tugon mga Israel. Makulang na mahintil, itang mahintil. Nakulang sa mga pagkakaan.
Buti sa 8. Kaya sa pagkakaplag ug kakulangan kanila, niingon siya. Aniya karon maabot ang mga adlaw nagaingon ang Ginoo nga ako magabuhat og bag-o nga tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Dili sumala sa tugon nga gibuhat ko uban sa ilang mga ginikanan sa adlaw nga gikuha ko sila sa akong mga kamot pag-aga kanila gawas sa yuta sa Ehipto. Kay sila wala magpadayon sa akong tugon ug ako wala magtagad kanila, ningon ang Ginoo. Kay kini nga tugon, kay kini mao ang tugon nga akong pagabuhaton uban sa balay ni Israel sa human niadtong nga adlaw. Ang gaingon ang Ginoo, igabutang ko ang akong kasuguan sa ilang mga hunahuna ug sa ilang mga kasing-kasing usab igasulat ko kini ug ako mahimong Dios nila ug sila mahimong katawhan ako. Ug ang tagsa-tagsa kanila dili magatudlo sa iyang isigkat tagilungsod. Ug ang tagsa-tagsa sa iyang gisuon sa pag-ingon, iluhon mo ang Ginoo. Kay ang tanan makaila kanako gikan sa labing jutay ngadto sa labing dagko kanila. Kay magamaluluyon ako sa ilang pagkamasupilon ug ang ilang nga sala dili ko na paghinumduman. Niana nagaingon siya usa ka bag-ong tugon, gipakadaan niya ang nauna apan ang nagakadaan o nagakatigulang haduol na ang pagkahanaw. The Old Testament, pagsuwa pa lang ni Biblia, haduol na mahanaw. Kasubo nga palandungon hanto kang gitudlo, gihimon ang doktrina. Amunay doktrina sa mga gingharian ni Satanas, tibok kalibutan nga gipakita niya sa atong Ginoong sa Kristo sa diyang gidala dito sa bukid, taas ng bukid, ug ipakita ang tanang gingharian sa tibok kalibutan. Unsa ilang doktrina, unsa ilang balaod ito, the Old Testament law of God through Moses. Kung ang pag-abot sa Ginoo, siya nagbantay. Mga parisyo, mga sadusyo, mga eskriba, mga isens, mga jelots, mga hari sa yuta, ang nagpanikad-sikat, kahibaw sila nga among bata, magahimo, kabasa sila sa Propitan Daniel nga magtukod ang Diyos o gingharian nga dili mauyog di sa kalibutan. Tukuron ang balay sa Diyos dito sa Jerusalem. Mao nga iglesia sa buhi nga Diyos o haligi patukuranan sa kamatuoran. Nagpanikad-sikat isa si Herodes, tingguula nga gilimdan siya sa mga astronomers, mga mago. Kay sidan sa manulunda ay agi pagbalik kato kang Herodes kay siya nagatinguha pagpatay sa bata. Tanaw niyang nalimdan siya, agi pagpatay niya mga kabataan, edad sa katuig, 2 katuig, patay ni ko kung minatay sa mga ginikanan kay dili gusto si Herodes nga maghari atong Ginoo, magtukod og kingharian nga dili mataro. So ang pangitan mo gwa din hindi harian niya. Iba ta, ato na nanalison. Ang percentile Christian naas mong gingharian, nakadawat o gingharian nga dili matarong. 2 Corinthians chapter 3 verse 6. Unig iswat. Si Apostol Pablo, ministro sa bagong pakigsaan. Dili siya na ng litra. Yung ligadre, sa size. Siya usab ang nagbuhat kanamo nga igo nga mga ministro sa bagong tugon. Dili sa litra, kundi sa espiritu. Kaya ang litra magapatay, apan ang espiritu magahatag og kinabuhi. Sa gitudlo ni Apostol Pablo, sugo gikan sa Ginoo. Sugo gikan sa lalang sa espiritu. Iya sa espiritu. Atong Ginoo, iya sa espiritu. Kung gani, pagsabak pa na niya, ingon si Manlundang Gabriel, pinagisdam ko na si Jose, kaliwat ni David. Ayaw pagpanako, pagpangasawa kang Maria.
Kaya ang iyang isabak iya sa Espiritu Santo. Mataw mambata o pagganganlan si Jesus. Kay luwaso niya ang iyang katawhan gikan sa masala. Ang balaod sa itong Ginoo, balaod sa Espiritu. Ang gitudlo sa mga apostoles balaod sa Espiritu because they are guided by the Holy Spirit kat kung adlaw Pentecostes. Impatong ang dilas kayo sa ilang tagsa-tagsa. Muna is tinuod ng mga saksi. Ayaw ang mga saksi ang siglakaw-lakaw. Kaya mo ay tinuod ng mga saksi. Saksi bakakon. Saksi tinuod. Mga apostoles kay nakakita, nakauban. O they are enjoyed by the Holy Spirit. Kita ron, kita pa may ma-enjoy the Holy Spirit. Wala. Ang tao ron, pinagi na sa pulong sa Diyos. Pinagi na yung sulat sa mga apostoles din eh. May mga itudlo. Ano man, may mga apostol Pedro. Aning kamo sa pagsulat ng mga butang kay nasayod siya nga ang iyang lawas di na dugay nga iyang pagabiyaan. Tuma sa gipailan niya sa Ginoo. Ginusumunod ka na ako. Kamatayon. Mana kunong human sa iyang pagkamatay makahimo kamo sa pagpahinumdum nining mga butang sa matag panahon. Muna akong pinumdum ninyo. Ang balaod sa Espiritu sa bagong pagigsaad dili ng litra. Kaya ka ng litra makapatay. Paano ang Espiritu? 2 Corinthians chapter 3 verse 6 balikon ko na siya usab ang nagbuhat kanamo nga igo nga mga ministro sa bagong tugon. Dili sa litra kundi dili sa Espiritu. Ang litra magapatay apan ang Espiritu magahatag og kinabuhi. Laktaw latas 12. Unre. Busa kay kami nakabaton ni ini nga paglaom. Ginamit mo ang pagkamaisugon sa pagsulti. Dili ingon kang Moises nga nagtabon siyang naong. Aron ang mga anak sa Israel dili makatutok sa katapusan ni adtong pagapalaon. Pagapalaon. Loob ka adto Moses. Apan ang ilang mga una gipatiga kay hangtod karong mga adlaw sa magabasa sila sa daang tugon magapabilin ang maong tabil tak kay wala pang ipadayag kanila nga ang maong tabil nakuha tungod kang Kristo. Nakuha pag ipadayag wa ipadayag sa mga tinaktapan. Panhangtod karong mga adlaw kung pagbabasaho na nila si Moises usa ka tabil nagatabon sa ilang kasing-kasing apan kung magabalik na sila sa Ginoo makuha ang tabil. Kaya ang Ginoo mao ang Espiritu. O kung hain ang Espiritu sa Ginoo atuwa ang kagawasan. Kagawasan. Say bawal sa kagawasan. Ayun, sa Kolosas. Kung kamo namatay ban kang Kristo ano kinabuhi pa man kamo nga daw iya gihapos pagputa. Ano pailaw mo kung mas kasuguan nga ingon. Ayaw pagkupti, ayaw pagtiliwi, ayaw paghikapa. Labot sa mga butang nga tanan kini kawagtang. Tuman sa tawhanong kalagdaan. Tawhanong nga kalagdaan. Pagtulunan sa tao. Anong pagtulunan sa tao? Imbis gikuha nas Ginoo ang mga denomination gibalik. Dili na naiyas Ginoo. Ganingon si Apostol Pedro, buhat kapitulo 15, versikulo 5 hangtod sa 10. Doon na po yung mga parisyo nga nakabig so na gustong sirkunsidahan ang mga hintil nga nakabig. Ingon Apostol Pedro sa versikulo 10, buhat kapitulo 15, versikulo 10, anong inyong tintalon ang Diyos pinagis pagsangon niya ng yugo bisan gani ato mga ginikanan o bisan gani kita wala makahimo sa pagpasan. Saan yung ginikanan mga Israel? Wala makahimo pagpasan niya. Imong sabong ng Old Testament law of God to Moses, imong isagol disgrasya,
Isbalaod sa espiritu. May kaya na kasab. Yun lang ko to, may buntag, may iso. Sunod na po.